kanang inyong giga-igaog gitanaw sa online. Inyo parang ginegosyo, makakwarta pa mo. Ganun baligyaman nimo. Oy, para gatam na ikagmanok. Tama-tama ra po ni sayon, lingaw-lingaw kung naipista. Asa man ka? Magto ako giskwilahan pa, tagi kog balon. Unya na lang iniguli nimo kay napalit na nakog bahog sa manok. Wala, judera pa, bisan ko kay basig makuha na akong kabarait ba, kung magutman. Unya na lang iniguli nimo. Hatagan ti ka. Labi nagdaghan kag star. Sigurado ka pa, tagal ko nimo kung dagan kog star. Oh, sigurado kayo. 100 tagay star. 100 taga-star pa. Oh, 100 tagay star. Yes, magtura ko ba? A few moments later. Mapa, naunsa man mo. Dili jud sa mga sisuan ang kalakin ninyo. Sige ra magtulog-tulog dira. Sayo, nag-relax sa magud mi kadiyo. Kaya na mo relax ma kung productive na. Sige ra man mug cellphone dira dagan kay labunon sa sulod. Manglaba manggud ko karon sayo, ni naguman akong tanawan ning BTS ba? Sus ma kanang gi-online nimo. Imo pa nang ginegosyo makakwarta pa unta ka. Sayang ang oras nga mo agi. Uy pa, dagan rabi ako gi-star puli ni kabuk. Tag 100 man ka gisane. Tag 100. Sa ato pa dahil pa, 1,000 imong ihatag sa ako. 1,000. Asa man nun ta, kay kuhaw na ako. Pwede sa sunod na lang sayon kay nahurot manggod akong kwarta napalit na kog bahog sa manok. Ingon ka pa, naguli na ako gikan sa eskwelahan, hatagan ko nimo. Lagi unta sayon. Pero nahurot na lagi akong kwarta, gipalit na kog pagkaon sa manok. Mao na akong giingon. Kanang inyong giga-igaog gitanaw sa online. Inyo parang ginegosyo, makakwarta pa mo. Ambot sa imong mama. Dapat maunta na iyang gibuhat kay hawd siya sa online. Na, di ko kabaluan na oy, maulaw ko. Na kung maulaw mo, dili jud mo ma imong successful sa kinabuhi. Ingani naman jud nitong kinabuhi sayon. Kinatawtag pobre, mao na gini atong kapalaran. Dili mo kung gianak tag pobre, dili nato nasala. Pero kung nabuhi tag namatay nga pobre, sala na nato. Grabe po ka sayon. Agi pa kung gusto dili mo dagan kay paagi nga maayong successful. Istorya ra na nimo sayon. Bisan karon pa kaya kay na ako mga warta sa online. Mangwarta day ka. Okay pa. Hello mga kasweet memeng. Online selling sa karon. Sa mga gustog balok, available pa. Comment below. Narabon diri mga kasweet memeng. Tag 1,000 ra. Pamay, bagsag presyo na ni mga kasweet memeng. Oh, gamay ni Valmon. Palihog lang kog ani diri sa akong address. Bawog-bawog street. Hiwi gamay. Mga gusto para pa ko'y buyog diri. 1,000 ra gyapon eh. Oh, si Buit. Ni mga sa buyog. Palihog ko ninyo ganahi sa akong address. Asa man akong buyog sayon? Nadito, kuha lang. Bayad din mo, boy. Diya raw. Salamat, boy. Kwarta. Hoy sayon, asa magagi ka na ng kwarta? Nag-online selling ko pa. Dos meron akong halin. Unsa man nimong gibaligya? Imong manok pa, duha ka bok. Daraw, 1,000 imuha. Ganun baligya man nimo. Ingon man ka nga, mangita ko kwarta. Ang 1,000 ani pa, bayad sa star. Ay,